kaigsunan, aning pag-alsa na no sa mga gatas para sa dinhi mismo sa may Alaska. So munaok ta arang sa paghakot no nila sa gatas. Tadang mo ni ang paghakot na nila sa gatas. So mo ni ang paghakot na sa mga gatas para sa Alaska. Gikan sa Alaska o para sa Alaska. So, kuni ang gatas nga ilang ihakot para sa atong mga kaigsuonan sa Alaska. So, ano si Boss Dave na naghakot ang si John Body. Ano ang ipahakot? Si Ilson Palico, ano ang mga naghakot sa Alaska para sa Alaska. Okay. Sa aptikon kaya mong boso, Boss Dave Deriada. So, kusgan kayo eh. Kusgan kayo. Okay na ka, boss. Boss Kinshin. Oh, na po. Delso, kusgan kayo. Gatas. Okay. Alsa. Kumbating Alsa. Smiling ra kay sila. Tama ni Alaska mambaling. Oh, Boss Dave, way init. Dandan badi. Asa. So, mo ni mga friends, pag-alsa na nila, pag-apod-apod na sa gatas para sa mga feeding station sa barangay Mambaling sa Alaska. Si Boss Dave Deriada. Agti kayo. Dandan pati. Yes, Nelson pati ka. Alsa. So, natadig Alaska Mambaling. So, mo ni atong Alaska. Boss Dave. Okay, kung pati. Dandan ba niya? Ano may gusto Boss Dave? Alright. Tuloy laga Alaska. Tuloy na Nelson Padika. Morning Alaska, no? Salamat kay sa Alaska ug ni Sir Alan Larot sa pagpaambit. So we're done. So mo to mga kaigsoon na ang pagka-apod-apod na sa gatas. So masal dito. salamat iwo. So mo to mong paghatag na, thank you kayo Sir Alan Larot. Uy Rex, ay si tanaw-tanaw da Rex, tanaw-tanaw kag live Rex ha. So manang gihato diri sa Alaska Rex. Amo nang Maumig na sa Mambaling. manawon ko naman gina sa lato tutong ginasiwo. Gani dito no. Ano? Ito na pasilingaw. Kay magdalam sa motor. Inuwas mo to siya. Sige, na sir. Hi ma'am, Bergan yung iba may Rex. Ato daw ko namin sa Lechonan Rex. Hi sa diay sa kong brother Rick. Rex, ato ko namin sa Lechonan Rex. Basin makaapas ko na ka Rex. Rex, sino sa sinya? Ting paniod to na. Atiwang hapit diri, asa mo kumuhapit doy. Rex, padung ko namin sa inasalan Rex, ingon si Sir Dave Derada, basin makaapas ka. Willing ra gud kay mig kumuapas ka. Kung di ka maapas, okay ra sad kayo. Thank you. Ay Olivia Lariosa, asa dapit kay moadto ko na sa Sir Dave sa kuan. Asa Sir Dave? Dia sa kuan ba Mambaling. Isang masulit yan mo. Abot na kuhan mo sa kilo atong kaon. Si Rex Alcocer, Rex Rosasinya. Sa sinya. Oh, sige. Asa na kingon asa ko na dapit? Adto ko. Pangitaa ra mi Rex, makita na nimo pila ra man na dihang mga kananan. Hi brother. No silito dayagan labra. Long live.
enjoy and be safe. Thank you, Binami, Tuiko. So, we're done sa mo ang charity. Salamat kayo sa kanang Commission Andalite o sa kay nakahimo ta ni sa charity. Charity party. Salamat gaman sa charity lechon party courtesy of Dave Deriada. Salamat kay Boss Dave. Anya salamat kay sa Alaska. Say, Weng, kumusta kong brother Dondon? Kumusta daw ko na brother Dondon? Gika ni kanang Don ara just ara brother ara bro. Ligog singot. Naligog singot. May ligo. Naligo say ligo siya brother. So money. Bye bye everyone. Thank you for watching. Roger Nelson.